Hello guys, good morning sa tanan no. Bad morning gikuron guys. Pangay. Kanang on ba? Hapit na mi mag-usa ka tuig ba sige vlog ba. Nya nakabantay ko wa maggamay ra magay views. Mao di ay kay amo sili-silingan nga vlog. Ya dito sa unahan sad nag-vlog sa sila. Kisa man lang tan-aw na mo ani. Kita tanang ka-vlog naman tawat na may mo views. Gani. Kita ni. Nah sige mag-vlog lang tatanawan lagi mo tan-aw. Pabilin ta diri sa ubos. Kita ni ang among page ay gilangaw. Rihat ani. Tara tan-aw sumo-sumo kay mo tan-aw sa inyo ha. Uya biyan ninyo. Nag-vlog si Silik Dasad.